Monsignor San Antonio de Padua. Kung atong tema, ang masaligon o makinaadmanon nga pinialan. Ang atong Ginoo sa iyang tinguha nga mapasabot sa espesyal nga katungdanan kansang sulugoon iyang gitahasan sa iyang katawhan. Miingon sa inyong una-una, kinsa man ang masaligon o makinaadmanon nga pinialan kang kansang agalon nagtugyan sa iyang panimalay sa paghatag kanilang bahin sa pagkaon sa hustong panahon. Bulahan ang maong sulugoon kung makita siya nga nagbuhat niini sa dihang ang iyang agalon moabot. O kinsa kini maong agalon, walay lain kundi si Kristo. Nga miingon ngadto sa iyang mga disipulo, gitawag ninyo ako nga magtutudlo kung agalon. Kung husto kamo, kay ako man. O kinsa ang agalon sa panimalay? Sa walay duha-duha ang simbahan nga giluwas sa Ginoo gikan sa gahom sa kaaway o gitubo sa iyang kaugalingon. Ug sa ingon niya na mamahimong iyang agalon. Ang pinilhong dugo sa Ginoo nagluwas ni ining panimalay kon ang santos nga katolikong simbahan kansang kalipay nagapadayon nga mabungahon lukop sa kalibutan. Ingon nga ang Ginoo miingon sa iyang kaugalingon. Ang anak sa tao muani dili aron alagaran apan moalagad ug mutugyan sa iyang kinabuhi agi tubos alang sa kadaghanan. Dugang pa siya ang maayong magbalantay nga mitugyan sa iyang kinabuhi alang sa iyang karnero. Ang maayong magbalantay sa iyang panon mao ang panimalay sa manluluwas. Apan kinsa man kining pinialan nga matinungkuhon o makinaadmanon. Si Apostol Pablo miingon kanato sa dihang mipunting siya sa iyang kaugalingon o sa iyang mga kaubanan. Kinahanglan mauunta kini ang paglantaw sa katawhan kanato. Ingon nga mga sulugoon ni Kristo o mga pinialan sa mga misteryo sa Dios. Labot pa ikinahanglan sa mga pinialan nga masuta sila nga matinud-ano. Apan wala kini nagpasabot nga ang mga apostoles lamang ang gitudlo isip pinialan. Niusa kanato ubiya sa atong katungdanan sa espirituhanong pakikugno sa dautan o ingon nga magtinapulan nga sulugoon ni magpasagad sa panahon ug sa ingon ni mapakyas sa pagkamatiho tinuuhon